everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Sige. Mga una ta. Uy, kadaghan ba sab sa imong gi-order? Agig pasalamat sa imong pagtabang nako. Gidaghan ko pag-order ang atong pagkaon. Apan, kung dili na ito mahurot, ipaputos na lang ang sobrang mga pagkaon. Dada sa imong tatay ug nanay. Husto na ito, sila si tatay di ay o nanay na ko irang. Wa ba kato sila matinga nga wa na ang estatwa dito sa ilang payag. Unsay, wa na ang estatwa. Ha? Luminous, nituto ka naman ko na ako. Kuan corazon. Kumedyahan ako sila si nanay ug tatay. May estatwa man may sa payag, akong kitaguan. O nakasiguro ko nga may bawang gito sila kung ngano nga nawa. Mao ba? Kumusulti sa tinuod na ako maong estatwa. Kaning, sige, mga una ta. Ganihara kong gigutom, ug tingali, ikaw sab, gigutom ka na. Oo, bitaw. Gigotom na gyud. Ay naman tos corazon, oy. Nanawag sa hotel nga amag yaban. Ay, sa tuod. Manot, karoon pa man ko nakauna-una. Doon naman dito yung cellphone. Giahak, biyang ako, eh. Nga nangita pa man ko nga. Nginong wala mo na ginako, tawag gising cellphone, eh. Ay, tawag ko na ko, bi. Corazon? Ma'am, O anak, hain ka magkaroon. Natagbo na sa pagpangita ni mo si Rime. ni ako sa usa ka restaurant, mami. Nangaon mi. May kauban ka? Kinsang imong kauban? Si Luminous, mami. Luminous? Kinsa siya? Uy! Dili man ako mag-contact si Razi. Pastilan, uy, ikulbaan naman hinoon ko, ani. Ay, naman kayong town. Kain day, Razi. Hindi bang di akong cellphone? May nanawag. Si attorney. Attorney Elsa? Naibaw na kong asa si Corazon karon Rime. Paminaw. Salamat nga natambalan na gid ang akong kagutom. Ikaw, nabusog ka ba? Nabusog kayo. Salamat sa mga lami ang pagkaon niya imong gi-order, ha? Ako ang angay magpasalamat kanimo, Luminous. Tungod kay giluwas ko nimo, kika ni atong mga daotang tao. Wa na tumahurot ang mga pagkaon, no? Dadaang uban sa inyo, ha? Ha? Kuan? Luminous, ayaw ka uwaw na ako. Doon ay mga sudan nga wa na to matandog. Ngano? May problema pa? Unsay imong problema? Sultihi ko, basin og makatabang ko sa imong problema. Na problema ko tungod kay nabalaga ko nimo, Corazon. Luminous. Nabalaga ko. Kaganiha lang kung wa pa ko moabot tingalig unsa na gidagatan nimo ni atong mga tawhana. Kinsa sila? Wa ko mahibaw og kinsa to sila. Kalit lang nga misignit ang tao nako dito sa daan. Mao nga gusto kong dili ka mulakaw nga ikaw rang usa. Kay tingalig mausab ang nahitabo kaganiha. Salamat sa imong kabalaka, Luminous. Nakasabot kong nabalaka ka. Nabalaka siya na ako. Sige, ihatod di ka kung asa ka pa uli. Wa ko na sa maabdi ang iyang mga luha. Ang iyang paghirak. Asa man ka si Prinsesa Hestia. Nganong wa ginato siya makit eh. Hapit na ruwara ko sa lim. Hapit na. Magpaabot ta sa tukmang higayon. Mubalik pa ba kag... Mubalik pa ba gapon ta atong bahay ni... Kinahalang maniita. Ay, Tuod kay dito nakuha ni Uwak ang hulaguan ni Prinsesa Hestia. Nga sa ato pa. nga sa ato pa. Oh. May kaila si Prinsesa Hestia nga taga dito. Ay. Og may nagdrawing ni Prinsesa Hestia. Sakto ka. Sakto sa.
Apan nangilog ka sa buta ko isulti ako sa lim. Giunhan ko nimo. Ating alas to. Ano sa man eh? Kadtong kurason. Kinahalang masuod ko siya. Aron sayon kong makasuod pagbalik sa maong primay. Kana. Sakto ka rin alas to. Muna angin atong buhaton. Tana rin alas to. Tana. Oh. Mabalik na ta atong ipuyan ba? Ayan. Ibati na kong duka. Ayaw kong mandaribiset. Ako asam data. Tingling matuog ka. Di man ha? Ay. Ako ang imong hari. Ako lang ang angay mo mando ni mo. Nagkasabot ka ba? Ha? Wa. Bogo! Bug-abagi ka. Gawas akong sipon ay. Agay sa doy. Naku sa magaling alas to. Nanapalong ka na sad. Nalumping na inuning nahong kong samot. Diya ka na! Buwang! Biyaan ko. Uy, ayaw ko biyaan. Haring buwang! Haring buwang! Kuya, wag ko muna rin alas to ay. Abot man din sa akong naimutangan. Say, Rang! say, Rang! say. Rang! Ngano ka rang? Say, di man ko makatog, say, ay. Di ka makatog. Oo. Ang sa may gusto ni mo? Di ka gusto tog? Sa gusto kag tuhog? Si Nga naman. pangambog mo na sa kang Ah. makatuhog pa. Ay! Be, tuhogon, be. O sa may hinungdan, Digyan ha? ko mo atras. No, di mo magkakatuhog. tuhogon. Ayate, tuhog na ni. Be, diri be. Be. Iniptan natin apali dahi, be. Si paghambog na, ay. Ibutan. Sige lang, puro na Ib- may ka-istorya. Ibtan kag apali dahi. Ay, pagkaon ako nimo. Be, apali dahi, oh. Oh, la. Sige. Hilamos na ng apali dahi. Ay, samok ba? Ah! Ilagay ko makatog. Hilamos ni dahi. Samok ko ni ko makatog. Mo ko kapon ng apalin mo. Ay, nagtog. Maya. Tuhog ni. Tuhog na ni. Di ni tuhog. Tuhog. Ay. Hala! Oh! Ibtan di kag apali. Ipagkawan ako din mo. Sa! Hanggang kag masaya ka da! Ikaw ba? Ikaw ba? Magsangkot sa away. Wag lang so ng ingong otok do. Sangko na sa away. Ang imo lang yung kabastos! Ala! Magsibot kag hisgot ang apali. Wala ako makauyon ni mong wasaya ka. Wala ako Oy! makauyon ni mo. Oy! Busa, magbuwag ka! Magbuwag ka! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.